proyekto lamang tigbasan puhaan kawatan mga budget lamang pang-uguman ang mga kontraktor mga kongresman mga taga-DP buayahon man mga way konsensya mga dautan ang mga proyekto ang tigmason man bisan paman o gamay rang ulan ang mga flood control ibinuangan purot ng budget o walay nasugdan ang uban nahuman pero gamay ba ng atong pagman dunay opisyalis nga buutan apan mas daghan ang tigasan ang mga flood control nangaguba man gamay ra kabilya ang gipangtaptan ang mga flood control ghost project man ang mga kontraktor mga kongresman mga taga-DP buayahon man ang mga flood control ghost project man